Gibaha ang pipila ka lugar sa Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, lakip sa Basilan Province. Dala sa pagbunog sa ulan epekto sa low pressure area ug Intertropical Convergence Zone o ITZZ. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Dahan-dahan na tayo guys, no? Sukad alas 6 sa gabi adlong Miyerkules hangtod kadlawon, nakasinati na og grabing ulan ang Zamboanga City nga may resulta sa pagbaha sa mga kadalanan sa Central Business District sa syudad. Gani, makita ang pagsulod sa tubig baha sa kabalayan sa Barangay Tugbungan. Hinuon, mihubas ra sab dayon ang tubig baha. Apan kining duha ka drive sa Barangay San Jose Guso sa samang lungsod, tataw ang taman tuhod ug tagahawak nga baha. Ingon ani ang sitwasyon karong buntaga dinhi sa Doña Martha Drive sa Barangay San Jose Guso. Nagpabilin ang taga-tuhod nga tubig baha apan wala na mibakwit ang mga residente tungod sumala nila naanad na kuno sila sa ilang sitwasyon. Sama ni Tatay Ding, 15-14 katuig nang lumulupyo sa lugar. Naanad na kay wa naman tay iba man ay kuan ni basta mag ulan magbaha pero magbantay-bantay lang pod kay para safety ba. Sumala sa ZCDRMO, andam sila kung magpadayon ang mga masinating kusog na ulan sa syudad. There was no evacuation done, neither was there any loss of life. Nothing beats preparedness. There is a resolution in place which was also approved by the council, a couple of forced relocation, no? That can be implemented para bien Magalde Pueblo, no? Sa CI Zamboanga Sibugay, makita ang halapad nga pagbaha sa Barangay Suluan hinungdan nga naanod ang tulo ka baka sa lugar. Hinuon, walay natalang mga naangol. Gibaha sabang Lamitan City, Basilan tungod sa way puas nga ulan nga may resulta sa pagbakwit sa kapin 60 ka magbanay sa Barangay Matibay ug Malinis. Sumala sa PDRMO Basilan, sagad bahaon ang mga lugar panahon sa ting-ulan. Gilayong mibalik ang mga bakwit sa ilang panimalay dihang mihubas ang tubig baha. Sumala sa Pag-asa Zamboanga, epekto sa ITCZ ug LPA ang maong pagbaha. Gipaabot nga magpadayon ang mga pag-ulan nga sagad masinati sa hapon o gabii. Saan pa rin natin this day and even on the next days na yung kuan natin, even though medyo hindi na tayo direkta na apekto ng LPA but still may IPCC tayo kaya expected from a partly cloudy to mostly cloudy yung skies natin at meron pa rin mga rain showers at thunderstorm. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.